Mga igsuon kanang pagbag-o di yun na siya makuha natog magic nga instant bitaw. Pero i-share lang nako ninyo sa akong self no katubitang nagbag-o ko. So ako ibutang akong kinabuhi kaniya adto layo ra jud kay sa kinabuhi nako karon. Motuo jud ko nga sa una I have faith in God pero burag kutob ra sa pagtuo wala siya mga buhat. Siguro kung mahinumduman nga mosimba lang ko, magampo magani ko matag adlaw burag talagsaon ra kaayo. Pero nakapausab yun di ay nang mag-open mind lang ta din, mamati ta sa pagtulunan og mga pulong sa Ginoo. So I inspired most nga nakadungog ko atong 10 commandments bitaw sa devotion sa Sagrada Pamilya nga time nga nag 10 commandments sila then gi-invite sad ko. Na-inspired kay ko nga nakadungog ko atong mga pagpasabot sa napulo ka sugo. Nakarealize ko ba nga hala kadaghan pa din akong pagkulang sa Ginoo, kadaghan pa na akong dapat usbon. So first na kong ginahimo kanang prayer yun. So sa una aminon man ako nga dili kay kuin ana hugot nga magampo. Dili pud siya adlaw-adlaw. Pero sukad nga nakadungog ko ato sa 10 commandments nga ang timaan nga nahigugma ta sa Ginoo dapat may nampuon kang pagkatao, dili lang matag Domingo kun dili sa tanang panahon nga magampo jud ka sa Ginoo. Kay mo na siya larawan o simbolo nga maipakita nga nahigugma ka sa Ginoo. Pero sa tinuod lang to be honest, wala na ako nabuhata, dili ko may nampun nga pagkatawo kaniadto. So nitikang ko, akong gitry ba nga magampo ko brag sa gunson jud to siya siguro mga 3 ka bulan nga wala gid siya paltas. Sa di pa ko matulog pag mata, brag inanay nga naay jud pagbati nga nausab na ako. Una, diya sa imong hunahuna, brag bitag nalamdagan ka unsay dapat buhaton para sa maayo sa uban. Imong kasing-kasing brag usbon sad, dayon dawi ka manulti, mausob siya. So, grabe jud ng power of prayer. And then, mutuo ko anang ginaingon nga kung pinili ka sa Ginoo, baguhon ka niya, pero ikaw pud mismo maning kaamot, aron suportahan ug tabangan sad ka sa Ginoo. Mo nang, dili man inana ka perfect nga natuman jud tanan, pero at least nga, achievements akong kinabuhi nga sa napulo ka sugo na ako'y gihinay-hinay pag-usab. Halimbawa kay pulo man to, akong giuna ng 1 to 3 dapat mahimo na ako ni unang sugo dapat may nampo na pagkatawo. Ikaduha dili mo dadon ang Dios sa pasipala lamang, dapat dili ta manaad sa Ginoo, dapat kung magampo ta concentrate gyud. Then kada ikatulo simbahon natong adlaw nga Domingo. So naningkamot jud ko ato nga makasimba jud ko walay palta-palta sa matag Domingo. Then gi-apply jud nako nang ginaingon nga dapat kung babayi ta magsuot atubangan sa simbahan. So at first bro sana mura bita ko gilisuran permiro labi na sa panahon nako kaniadto dili kay uso ang mga dress, wala kay ng mga online shop, di ka makapalit og mga dress nga pang dili, ang imong makita nga mga dress katong mga social nga dress like ang suoton sa party. So maglisod kag pagpahom sa akong kinabuhi, so mangukay na lang ka. So nakatry jud ko nga mo maora kung sanina usay balik-balik ra, pero wala na ko nagyunahuna tungod kay nalipay ko sa akong achievement nga wow na ako'y giusab, na ako'y gibag-o sa akong kinabuhi. So 1 2 3 nga nahimo na ko to, then nitikang na pud ko sa ikaupat ikalima. So kinahanglan guide nato na. Then lahir ang kinabuhi, kanang kinabuhi nga naay ginugwala. Kaysa ako ng experience no, dili man pud ta perfect kay makasala man gid pud ta, di gid na malikayan. Pero lahi ang kinabuhi nga naay Ginoo. Once makasala ta, makonsensya ka agad, then di ka mahimutang, then karon-karon dayon imo nang hinulsulan. Unlike before nga wala pay hugot nga relasyon sa Ginoo, once makasala ta wala ra sa atong buot. Magpatuyaw na ta sa atong ginahimo, pero walay konsensya ba nga naa sa imo kasing-kasing. Whereas kung nanay Ginoo nga nagpuyo sa imong kinabuhi, everything change yun. Pagbati, huna-huna, then sa tinuod lang ako sa una grabe ko, dili ko magpagansi og mga pulong. Pero to tell you sa pagkakaron, musugot na lang kung pilion ako, balag masakitan ko, ako na iiyak, kaysa makasulti ko pulong sakit ngadto sa akong isikataw. So inaana ang kalainan. Unang dako kay impact ang pagampo. Sa imong kinabuhi karon isuon, pagampo lang sa ibuhata. True sa imong pagampo kanunay, diya sad katudluan kung say angay buhaton, bali mo follow rang ubang mga dapat nimo buhaton para sa kaayuhan sa atong kinabuhi ug sa atong isikatawo. Pero pag di ta may nampuon nga pagkatao, purag walay guide ang atong kinabuhi. Amen.